Nakuratan ang duha ka residente sa Cotabato City samtang ang usa nakaihi sa iyang pantalon sa dihang kalit silang giingnan nga ayaw og lihok. Kay nadakpan na day sila sa anti-smoking ordinance dinhi sa Dakbayan sa Davao. Wala usab makalihok ang duha ka dinakpan hangtod nga gitunol kanila kining violation citation ticket og nakabutang dinhi nga nakalapas sila sa Section 4 sa City Ordinance number 0367 Series of 2012 o ang mas nailhan nga the new Comprehensive Anti-Smoking Ordinance of Davao City. Akong nakita ang 8 ka anti-smoking enforcers nga nag-alirong sa duha ka dinakpan. Murabag nakakita ako og anti-illegal drugs raid nga nahitabo. Nung sisigarilyo kami, do tama naman na outside the fence naman kami ng smoking area. The only problem, ma'am, is nung in-approach nila kami, para kami mga nagda-drugs na kinorner kami. So, yung sagot namin, parang hindi kami compose sa pagsagot ba. So ang unang ginawa nila, hinawakan nila mga kamay namin. Though I get naman na para hindi matapon ng sigarilyo, then kinuha ang ID, ang identification, and then dire-diretso na yung fill up nila. Na nag-explain naman itong kasama ko na. Nag-explain kayo? Nag-explain naman itong kasama ko. Nag-explain sila. Nakabutang usab sa citation ticket ang oras sa pagdakop kanila ug ang lugar kung din sila nadakpan. Ug nakabutang dinhi ang ilang bayulasyon outside smoking area sa usa ka 5-star hotel. Matud sa iyang kauban, sa nung tapos na kami natikitan, doon sila nag-explain. Kasi tinatanong ko sila, para saan ba yan? Para sa mamaya na sir, explain ko lang after na ma-fill up namin itong mga ano. So no room for mga explanation, forms. provisions. And then dumating kayo ma'am, saka hindi na sila nag-explain, umalis na sila. Umalis na. Dahil, Di ba hinabol mo pa man kasi aalis na? Oo. Tapos iba nag-explain ka ma'am ng citation lang yan. Diba, ganyan, Nakatalikod na siya. Anong kaiba ng citation dun sa ticket? matag hotel o establishmento nga accredited sa Department of Tourism dinhi sa Region 11 gimanduan sa balaod nga magbutang og DSA kon designated smoking area aron maakomodar ang mga manigarilyohay nga mga dumuduong. Ang gidak-on ini nakalatid usab sa ordinansa. Dunay karatula apan tutuki. Wala na ang nakasulat sa ubos niini nga do not smoke beyond this line. Ug mao kana ang wala natagad sa mga dinakpan. Hinungdan nga nakasigarilyo sila usa ka tikang gikan sa designated smoking area apan violation gihapon kini sa balaod. Nga unta kauban kana sa karatula kung signage nga nahimutang didto sa designated smoking area. Base sa akong interview, giangkon sa mga dinakpan ang ilang kalapasan. Apan miangal sila ug wala sila gipasabot sa ilang kalapasan hangtod nga anaa sa ilang kamot ang citation tickets. Ang mas pait kay wala man lang gipasabot sa mga dinakpan nga sila nagpataka og sindi sa ilang sigarilyo ug milapa sila sa balaod sa dakbayan kay nanigarilyo lagi gawas sa designated smoking area. Ubos sa Comprehensive Anti-Smoking Ordinance sa syudad, ang unang paglapas pabayron og 2,000 pesos. Sa ikaduhang paglapas 2,500 ug sa ikatulo hangtod sa ilang sunod-sunod nga pagdakop magbayad og 2,500. Sumala sa Vices Regulations Unit sa dakbayan, gituyo nga patasan na ang multa kay nagkadaghan ang malapason kung violator sa smoking ordinance. Importante nga matuman ang matag balaod sa lugar nga atong adtuan tungod kay matag syudad sa Pilipinas dunay nagkadayang patakaran. Apan mas maayo siguro nga atol sa dakop ipasabot sa mga dinakpan unsa ang ilang nalapas. Susama ra sa pagbasa sa Miranda rights nga ginahimo sa mga pulis panahon nga duna sila'y dakpon. Halang man sa pipilang anti-smoking ordinance sa dakbayan sa Davao, apan mao kini ang balaod aron maprotektahan ang panglawas sa uban. Apan dunay panultihon. When in Rome, act like a Roman. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!